Sige, kau baboy lah, high blood. Asa. Ya, gusto ko sugal. Asa ka ko inyo anil? Gamay inyo ha? Gamay ram diferensya ay. Sugba-sugba ta ni guys. Sugba-sugba. Nagsugba ko og baboy kay nag-ihaw sila diri. Morning, bidak gabi. Lagi ni, ang gibaik unol. Oh, lagi na itong kinabuhi. Sige, kau baboy lah, high blood. Asa. High blood, gusto ko sugal. 150 ka, mang ito. Bila 3 kilos ni ha? Kilis. Gi padahal naputo no sa kilo. Kami? Naman. Dai maabot ito. Tutok na. Buboy. Karon na sila din. Karon. Gahapon kami nag-ihaw. Siya guli ilang karne, hapdan sa noon nila. Wala mo short oy, short na. Kapit 40 kilos ang karne. Iya pero sa sa ilang iko, ni pasam na nila dire. Wa magani gi. Dayon tong nag kuha og kuha kasabot tong amo sa. Ya, sobra yung babo. Wala matama ra pod. Kaya ang 4 kilos ko piso. Dua ka birthday na to. Ay ako gi pangampog kag karne dito sa rip. Adto ni mo. Mura to. Awat te klaro. Wa na karne dito. Buhaton. Nala. Oh, yung karne. Sabot lang daan. Isa man ni 1 kilo set. Ko may sabot. Ni kung og kinsa na. Komersyal daw. Asa may komersyal daw? Imo ni. Pero ka kilo. Imo. Duha ako agad. Duha? King, kuno imidya na. Ali ko lang. Kilo ka unay ha. Plaster na. Diri bro. Pirna. Iko. Diri dapit sa Pila ka kilo na? kuno imidya. Ay, kanang Murag nakatagaan. pirna pun to ilan ni inana ko. Sige daw. Ilang kuan man jud. Inana ila ha. Kaon na. Ah, kuya ka na. Matador gyud ay matador. Ano size? Pila ko ina ko. Kunay ka na ako kanang gani. Pila ka kilo mo? Sa tiyan. Kuha na lang. Kuha na mo sa kulang. Kamu kayak mga sukol raman mo. Masuk pras. Ano tutulong ba ni? Kaon ni gini. Ako lagi daw. Ya, kilos ka. Ah, Sunod kan kuan. isa man ni. Tulo ya. Tulo ka kilo. Kilo ka na isa-isa lang. Isa-isa ka pag kilo. Ah, naay lang hani mo. Hoy, kapirna kang kuan ha kang kapirna. Napa may kapirna dito. Pila ka marsyal? Nag-ihaway silag baboy. Sa kilo ra, dapat Baligya. kilos mo. Kasi pirna ana. Kasi pirna ana rin. Kini gud sa atras. Kana mo gwapo na. Unya ang bukog ana kay dapong kayo. Imo ani pila kilo? Kuan ray. Dila ra ko. Kaon lang uni. Lista na kaniya. Na dito sa sulod sa kilo. Na, nagbukal ato ko ano? Kamu bukal diri pa bukal lagi na kuan siyan. Nagkalungag na kasi. Kanig. Asa ka ko inyo anil? Gamay inyo ha? Gamay ram diferensya ay. Sugba-sugba ta ni guys. Sugba-sugba. Plato. Yan ako na plato.
Siga. Hala na din na sa triset. Sa ubos, kanang pink. Kanang kilid sa TV set. Good morning guys. Nagsugba da ko nagsugba ko og baboy kay nag-ihaw sila diri. Hapit na maluto. Nagbukal-bukal na siya guys. Kinahanglan dyan siya luto og maayo. Ang baka, diyan na ko lang. Baka kayo. Sila ka lumik nyo. Tara guys. Ay, nahulog. Oh my God.